Tidog tagsoon. Kay napay kaubanan ako nga mensahe. Labing dalaygon og milagroso nga Dios ning takna sa kapunon diri nga dapit sa sitio Dinawan. Salamat usab sa mga pamilya ni Milda. Nakatapik ako diri kanila, o God. Salamat sa kinabuhi nining nga dapit Ginoo. Ikaw kanunay magapanalangin kanila. Nining adlaw nga Domingo. Ipadanag ang imong suga, o God, sa ilang kasing-kasing o gunahuna na kini nga dapit Ginoo nga magdilaab pa ang mga kahayag diri Ginoo. Salamat sa among pag-ari Ginoo nga sila madinawaton kanamo Ginoo. Salamat o God sa imong kaayo. Kung wa ikaw Lord, wala kay mahimo. Salamat usab silang kinabuhi. Dalaygon ka in the mighty name of Jesus ning kapunon. Amen.